di ba? So mura to siya, super fam. So pala ka subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe and the notification bell para update mo sa Yo, what's up? Super fam, super migubay is in the house again. And for today's content, nalang jud ko'y i-share, content share naman siya about ana bang kanang kabuyagan ganito no? Kanang kabuyagan tao niya, kanang mabuyagan ta ato lang unta na dawaton kay medyo na mantay sayop ana ano mistake man ta no. Kanang sa uban pod, sa uban panawagan lang jud ni nako nga kana ganing buyagon ta no, kanang just like this mo nanay butan na to situation ngayon ani. Mayon ko nga nong pwedeng adto lang ta sa lay mo buhat ana kay diri bawal man ya. Nganong mo react pa jud no? Nganong mo react pa jud nga manang mangita pa jud away dayon ug maginaon sa kita pa jud basolon nga kita kunoy gaulos away. Di ba? Ato lang unta ano sa butanay lang unta no? Di ba ingon nga abi kay gilabadlong ka anak gipakulawan na ka dili nang na. Ang dapat anak nato ba kanang kuan ba kanang gibadlong ka, gibuyag ka kay dili pwede diha nga area. So o karon kay ani man ang sitwasyon ni badlong ka, ikaw na no igiaway. So it means na siya pangutok, wala lang gamita. Once nga gibadlong ka, ayan ang pagkasuko kay tinuod man nga mistake gana nimo sayo. Og sa pagpamagi pod sa pagbadlong, wala man siya padlong nga yabahan. Dili on ang pagbadlong. Ang kuan sa pagbadlong pod ato lang hinayog istorya nga muni dili bawal dili ang lugar nya dito lang sa nahana o dili man na nga gipakaulawan. Ang atong pagbadlong hinay-hinay lang ta dili lang pud sa mapud nako o sa man pud ko sige kasultian. Kanang mga sultis tawo nato ato ara na siyang dawaton kay once nga dako ka og sa labutan kabalo ka mo dawat ana nga sayop ka. Pero kung gamay kag sa labutan sa mga tao kung kag may labutan ilahan na diba? Like ane butan ako sitwasyon nagjote taron sa lugar nga bawal gud ang kan bawal ang something like that. Ito na to iinom bawal na to na siya nya nag-inom ni dool ang sa otoridad nato kita gikasab-an kay kita gakuan kita nooy mangisog sa gabuhat kita pay awayon sa gabuhat nya ang otoridad kita pa puy mahayal iki sa may daon daton di ba kita sila gahimog sayop kita nabasol mun ana lang ba nya kana pud tawong uban nga ano mosabot lang pud unta no di lang pud unta magkinuan ba magpakagahi no kay kun ibutan nato sa sitwasyon un ana kun magpaisugay isog siya isog ka nya magitabo na mayon tanong magpaisog-isog ta naay mo hatag na tog needle o kwarta ba nya kay wala man tay mahimo ana mahimo pa man nako nang gubot noon unang ang ato lang sabot-sabot lang unta ta ba kay mas nindot jud ang magkasinabot kay sa dili lisod man kaayo to kay kuan man lisod man mag-abot lisod magkuan dapat flow lang sabay sa flow mura na siyang kuan na to nga dapat mo sabot lang ta kun natay sayo pato lang dawaton di ba? So mura to siya super fam. So pala ka subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe and the notification bell para update mo sa upcoming vlogs nako kay wala pa ko kasorjo of this sa atong panahon karon medyo ulan jud siya nya manang magatubato ba sa ako storya ni sa ninyo. Mura to siya super fam and thank you.